Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Sa mga kapuso sa Central ug Eastern Visayas, good morning, maayong buntag, maupayhan aga kaninyo nga tanan, bangon, laing adlaw na sabla, higayon nga pagpakabuhi kitang tanan. Kana pa lang dako na kitang ipasalamat sa kahitasan. Thank you mga kapuso sa balay ninyo nga pagsunod kanamo dinhi sa GMA Regional TV Live Lunes hangtod Biyernes matag alas 8 sa buntag. Good morning, partner. Nakakaon na ba? Nakapamahaw na? Good morning, Mix. Klarong wala pa no. Aha, kanang taon-taon? Maobo sa mga kapuso. Good morning. Kanin yung tanan. How was your weekend? Ikaw, Nix, how was your weekend? Okay na, nakapahuway na sa Yes, ka na mo'y maayo. And welcome mga kapuso sa laing edisyon na usab sa GMA Regional TV Live. Ug sa gikaingon na ni Nico nang hinaot kami nga magpadayon kamong makisayod sa mga impormasyon ug makig-uban kanamo matag adlaw Lunes hangtod Biyernes. Nindot kayo nga ang inyong sugdan ninyo ang inyong kabuntagon mga kapuso with good vibes. Sama na lang ni ining amo ang programa. Kung says doon na tayo GMA Regional TV Wow. Live Early Morning Dance Challenge nga paghimuon. Inyo lang buhaton kapuso gamit kini atong team song sa programa. Buhatan ni ninyo og dance steps sama ni ini. Umuha na ang sayaw ni Jo Marie Vidal sa Dakbayan sa Lapu-Lapog. Sa mga gustong ma-feature dinhi, ipadala ang inyong dance move sa FB page sa GMA Regional TV Live. Aron sa kigayunan nga makita mo sa telebisyon. Busa, tara na mga kapuso, apil na sa ato ang Dance Challenge. And let's start our morning. Kay karong buntaga, atong mahinabi si kapuso actor Dennis Trillo og sayranta ang bago niyang dalit pinaagi sa I Can See You series karong gabi. Og ato sa mahinabi ang duha ka mga youth leaders sa usa ka universidad nga dunay laing-laing mga program alang sa mga kabatanunan, ilabi na ning pagbukas sa klase sa mga pampublikong eskwelahan. Ug atong ilailahon kining duha ka mga tinun-an sab nga nakamugna og virtual map sa Dakbayan sa Subo alang sa online game platform nga gitawag og Roblox. Sa atong baliklantaw karong buntaga. Ang Mango Avenue dinhi sa Dakbayan sa Subo ang usa sa sikat nga lugar dinhi sa ato. Apan sa wa pa kini gitukuran og mga establishmento og kalingawan, nasayod ba kamo kung unsa kini sa unang panahon. Ang maong lugar na puno sa mga kahoy nga mangga kaniadto mao nga gitawag kini nga Mango Avenue. Gitukod kini panahon nga kita gisako pa sa mga Amerikano ug sa wala pa ang World War II. Ginganlan kini karon og General Maxilom Avenue nga gikan sa pangan ni Arcadio Molero Maxilom, usa ka public school teacher ug gobernador Silio sa Tuburan, Cebu, usa sa mga lider sa rebolusyon dinhi sa probinsya. Paglabay sa katuigan, mas midaghan ang mga misulbo nga establishmento ug istruktura ning maong lugar. Ug karon mga kapuso, mahinabi na ni Cecil si kapuso actor Dennis Trillo. Award-winning actor, recording artist, and one of GMA's most in-demand leading man. Kumustahon ta si Mr. Dennis Trillo. Mayong buntag, Dennis, and welcome to GMA Regional TV Live. Hello, maayong buntag at kamusta kayong lahat ng mga nanonood dyan sa mga bahay ninyo? Sana safe kayong lahat.
We're delighted that finally makakasama ka namin, Dennis, dito sa Cebu kahit virtual interview lang. Kumusta ka na? Oo nga eh. Ito, mabuti naman. Palaging nasa bahay. Awa ng Diyos, healthy. Palagi, hindi naman nagkakasakit. Tsaka safe na safe kasama yung pamilya. Dennis, isa ka rin naming makukonsider na Bisaya kasi your dad is from Dumaguete City, Negros Oriental, di ba? Baka gusto mo din Yes, batiin tama. yung mga relatives mo sa City of Smiles. Hindi ako marunong magbisaya pero babatiin ko lahat ng mga kamag-anak ko dyan sa Dumaguete, lahat ng mga taga-Tubod, mga pinsan ko, mga kamag-anak ko. Marami akong kamag-anak dyan kasi dyan lumaki yung daddy ko and halos lahat ng mga relatives niya nandyan. Kamusta kayo lahat? Let's talk about Calix kasi he's growing up so fast. Ano yung mga traits na nakikita mo sa kanya ngayon that you have? Mahilig siya sa arts. Mahilig siya sa games. Kasi mag-teenager na siya eh. So ito yung time na nag-explore siya sa internet. Lagi online lang sila. Lalo ngayon, nag-online classes sila. Siguro nakita ko na naman niya sa akin yung yung hilig sa music tsaka yung sa arts. Yun, nakikita ko sa kanya yan. And you also have a really close relationship sa anak ni Jen, si Jazz. Ano yung mga activities Yes, that you oo naman. enjoy doing nga kasama si Jazz and Calix? Ngayon kasi syempre lagi tayo nasa loob ng bahay. So ginagawa namin every afternoon, lalabas lang kami sa deck tapos magpapapawis, magpapaaraw dahil sa panahon ngayon importante nakakalanghap ka ng sariwang hangin. Tapos importante na naaarawan ka, 'di ba? Vitamin D, importante 'yon para sa immune system. Tsaka ayun, naglalakad-lakad kami, nag-jogging, nag-exercise, nag-yoga sa labas, nagme-meditate. So, ganun yung mga ginagawa namin. Pampabata din, kasama mga Yes, bagets. oo, yeah. Ikaw ba, Dennis, as a hands-on dad, ano yung ibibigay mong advice to share sa mga parents natin who are watching right now on how to multitask and balance both work and family life, this new normal? Well, siguro, i-advise ko sa kanila na yung habang maaga pa lang, matuto sila mag-ipon, 'di ba? Kasi sa panahon ngayon, yun yung pinaka-importante. Kailangan lagi kang merong extra, kailangan meron kang laging nakareserba na in case magkakaroon ng emergency, kailangan merong one step ahead ka. And this time, let's talk about you and Jen. Kasi kayong dalawa, you have proven talaga that love is lovelier the second time around. With the pandemic Yes, going oo. on, Dennis, how has this experience tested you both as a couple? Siyempre, iba yung panahon ngayon, mas lalo kayong maraming time sa isa't isa, mas marami kayong time na magkasama together, almost ilang months. So, parang isa rin siyang testing eh, parang tinetest kayo para in preparation para dun sa next level, di ba? Mas makikilala mo yung taong kasama mo ng ganong katagal, lahat ng mga ugali niya malalaman mo. So, maganda rin yung experience kasi parang sa buong relationship namin, ito yung time na talagang nagkasama kami ng matagal, almost every day na sunod-sunod. And I'm never gonna let you go. I'm gonna hold you in my arms forever. Gonna try and make up for the times I hurt you so. And let's talk about your co-love with Jen. Kasi yung concert nyo and your online content din sa YouTube account nyo has been very successful. Ngayong new normal ba, Thank how do you. you plan to continue co-love with Jen? well, yung sa YouTube namin, once in a while, nagre-release pa rin kami ng bagong content. Usually, nag-invite kami ng mga guest artist. Since nag-pandemic, gano'n na lang yung mga ginagawa namin. Hindi pa kasi pwedeng sama-sama at mag-play ng live. So, ine-edit na lang namin yung mga videos namin isa-isa para buuin siya as isang music extravaganza. And
that was the first part sa ato ang interview with Kapuso leading man Dennis Trillo. Ug mga adlaw mga Kapuso sa iriunya ang ikaduhang bahin sa ato ang interview ug mas ilailahon pa nato ang Kapuso leading man. Ug mobalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik mga kapuso sa GMA Regional TV Live, taliwa sa mga hagit nga giatubang nato tining pandemya sa new normal. Nindot pa malandungon nga dunay lain-lain nga mga sektor nga milusad sab ug mga advokasya pagtabang sa mga nanginahanglan karong panahon na bisan mga ibatanon, mga estudyante mga kapuso milusad sab og ilang kaugalingon nga abag sa mga nanginahanglan karon sa atong komunidad. Karong butaga mga kapuso, atong mailaila kining duha kanila mga estudyante ni sila mga kapuso din sa Dakbayan sa Subo, si Latrell Fernandez ug si Chelsea Villarojo. Good morning. Good morning. Good morning, sir. Good morning. Thank you Latrell ug kang Chelsea sa pag-uban kanamo. Can you tell us more about your advocacies unsa man ning inyong gipang lusad pagtabang sab sa atong community? Yes, sir. We are both part of an organization called Go Lead Philippines, and ang kaning organization has 4 advocacies in which among gi-incorporate into 4 arms in our organization. First is the leadership integration. Second is the equitable opportunities. Third is advocacy and awareness. And fourth is development and sustainability. Before we proceed, ngano naka-ideya mo ani o ngano nga motivated man mo nga mobuhat ani nga mga advocacies unsa may nakapa-inspire ninyo kang Latrell o kang Chelsea? Ang motivation good, sir, is to contribute something. Bisag bahala gamay or dako na dayon, buhon makaabot ra man sa bidaan ang ginaghana, pero sa pagkakaroon nga ginagmay sa siya, that's the motivation to have something to contribute and provide a way nga maka-collaborate ang mga kabatan-unan parehan ng bisag na sa balay. Bitaw tinuod kay magsugod ba ginas ginagmay. Usa sa inyong gilusad nga proyekto kang Latrell kining pagtabang sa mga estudyante nato karon kining new normal way of education. Can you tell us more about this? Kato siya, sir, ang Project Eskwela 50. The goal merely is to muhatag og mga free mobile data sa public school students. Sa pagkakaroon na aming first batch, about 10 to 15 ka students nga siguraduhan na mga mahatagan sila og free mobile data until December karon. Hopefully mo okay na tanan in January or makabalik at least to face-to-face classes. And then ang remaining 35 no kay 50 ban kabuok among goal naa man siya sa name. So kato siya is free Wi-Fi units amo ang plano ato nga iagi na mo sa barangay nga sila maka-provide sa data and kami maka-provide sa Wi-Fi unit. So ang 50 nga inyong target beneficiaries at least hatagan og regular nga load mobile data until Yes, December. sir. Yes, sir. On another note, anit sa kang Chelsea pod nga gikabisihan karon. Proyekto kuno pod sa mga frontliners unsa man ni mahitungod? Yes, sir. Ang kaninga project is entitled Project Pag-Giveaway to Giveaway. This is actually a 3-month-long initiative nga mo help og free beneficiaries. Now, for our first month, amo ang target beneficiaries are our frontliners in Vicente Soto Memorial Medical Center. Kani siya nga initiative mo aim nga mo provide og medical kits, PPEs, and face mask, face shield, alcohol to our frontliners para pud makatabang sa ilahang everyday struggle. How do you intend to gather funds o support para in inyong mga initiatives? Sa pagkakaroon, sir, is ang among main gyud nga pamaagi is fundraiser gyud siya online. And ang among gibuhat aside sa kanang regular nga online campaign is nihangyo mi sa among mga members ug sa among mga kauban, mga volunteers na i-post po nila silang phone and mag-PM og mga kaila para mag-solicit og funding. Kana siya ang murag grassroots gyud nga pamaagi, sir. Sa Project Pagagaw kay amo ang one way of raising funds is through a tournament for a cause kay as we all know ang ato ang youth jud karon we want to involve them as much as we can, and ang pinaka popular gyud nga murag e-sport karon is Mobile Legends and Valorant. So we are initiating these 2 e-sport games para makakuha og funds from these youth nga ni join sa among tournament. Siguro ang uban nga mga kabatan-unan like you murag
wala kayo magka-interest pod nga mohimo og mga advocacies, unsay gusto nyo ipaambit nila karon ug unsa po inyong gustong i-share sa atong mga viewers karon, not only mga youth, apil mga ginikanan, labi na kaning mga efforts like this, ginagmay nga mga initiatives, dako na kayo ni og impact sa atong community. Unsa inyong mensahe? When I joined Go Lead, kay naka-realize ko nga akong leisure time nga akong gigamit sa pagtanaw og silida, mga series, kay mas fulfilling di ay siya when I use that leisure time through helping others. Be part of something, like bisag sa barkada lang baron or sa mag-tripping sa magsuon or sa family, nagbuhat ra man gid ng ubang mga ginikanan or mga oldies sir nga naibuhat ilang anak especially, and if then the time comes nga willing na ilang mga anak or kabatan-unan nga mabuhat og something nga ganahan sila, mas maayo if there is support also. Thank you so much. We learned so much from you this morning. Magpasalamat mi sa iyong pag-uban kanamo kang Latrell Fernandez o kang Chelsea Villarojo. Thank you kayo sir. Ubalik po mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik mga kapuso sa GMA Regional TV Live, kaganihan na ila-ila nato katong duha ka college students nga dunay talagsaon nga advokasya alang sa komunidad. Ning higayon na mga kapuso ato sang pakisayran kining abilidad sa duha ka high school students nga mihimo og virtual map sa Dakbayan sa Sugbo. Makauban nato karobutaga mga kapuso, sila si Nicolay Wong ug si John Francois Villasis. Good morning. Good morning, sir. It's a pleasure to be here. Yes, sir. Good morning, Sir Nico, right? Yes, murag sangay, Yeah, dool-dool Nico, na. Nicolay o si Jean Francois. Thank you so much for joining us this morning. Can you tell us more about this project nga inyong gibuhat? Kagama mo og virtual map sa Cebu City. Okay, so actually, we are very proud of this map because this map is a joint effort. Because not just we don't take all the credit, not just me and Jean, but also to the small contributors of this project. Actually, even though this project is not fully finished, it's not yet done, and we might see a few bugs or inaccuracies, but we're proud we got this way. We got the publicity, we got the attention, and our community steadily grew. Yes. Mm-hmm. How about you, John? Ngano nakahunona man jud mo nga magamaan ni ug unsa intention? For back then, busy kami sa una, before last year actually. Pag humana na, normal things happen, and then March, after that, nabot ng quarantine or community lockdown, diha namin nagsugod for our creation of the community and the city itself. Mm-hmm. How is it like kung magbuhat mo? Brief background lang dyan kaning nasa imong luyo. Of course, usa na ni sa inyong gibuhat ang Yes, sir. itsura sa provincial capital. Unsa may pamaagi sa inyong pagbuhat an inyong virtual map? For our references, either Google Maps or stock photos or pictures in the internet. So we search that and then kopyahon ng namo as reference, of course, yung scaling with the vehicles and the height itself. Mm-hmm. And also we use because the measurements are also by numbers, and everything in the map starts with one part. It's just one solid brick like that, and we just resize it, and the numbers are very important, and we use feeling engineer na kami ani kay we use calculators. We use calculators to get like accurate measurements para dili unequal pud pa. So it gives us that very appealing finishing minimalist look. This is for the Roblox platform, di ba? Unsa may katuyuan ngano nga naghimo mo ani nga virtual map sa Cebu City ug ngano nga mag-create man sad og usa ka community? We wanted to reunite the Filipino community in Roblox itself by bringing them up together and making a good community with good people and good values. Mm-hmm. You're only 15 years old kamong duha. Di ba nilisod kay murag sa mga pangidaron karon sa uban? Dili kay ka-adapt? We're not really rushing. We take time because we have time.
and we do it slowly so we get the best results. How about you, Nick? Mga pila man ka hours a day ang imong ma-devote para ani nga project? Actually, I don't really devote that much because, of course, we have other personal responsibilities. We have other personal tasks. But whenever I have time, I do it. But when I don't feel like it, I don't force myself. I'm not the kind of person who force myself to get something done. But when I can, I will take that opportunity. Jan, ikaw Jan, doon na kay personal target nga makumpleto na ni siya by unsa may imong time frame? Para sa ako, murag wala lang. Just make the community thrive. Balag na yung unfinished parts as long as malingaw ang mga tao and our mga players. Basta, kuha na ka. Mag-hangout pero na yung mga role plays also. Are you planning kuno to sell this kana inyong virtual nga map sa Cebu City? No. No, we're not planning. We have no intention to sell it. Coming from you, unsa la inyong message sa atong mga batan-on nga nagtan-aw karon, siguro nakakaton sila ninyo og kani persistence gyud sa paghimo gyud sa mga gi-target, mga advocacies ug mga objectives sa kinabuhi. Unsa lay gusto ninyo masulti sa mga nagtan-aw na ron nga mga batan-on? Since we have free time, if you have free time, you can work, you can practice, you can work hard to strive and to achieve your goals, what you want to achieve. And sooner or later, you will become better or the best. Do what you love. Just do what you love. If nakay ganahan na imo itiwas or kanang i-beat nimo, you can do it. But of course, nasa free time, no? So you have to enjoy yourself as well. So keep it 50-50 para di kay ka ma-stressed out or di ka you don't have any problems in the end. All right, thank you so much. We learned so much from you karong buntaga og nindot nga pastime karong panahon na, di ba? Samtang naka-quarantine. Thank you kang Nicolay o kang Jean-Francois sa pag-uban ka namo karong buntaga. Thank you so much, sir. It's a pleasure to be here, sir. Thank you. Sa Biz Talk Makapuso nakauban ni Cecil si Kapuso Dennis Trillo nga bida sa atong atangan magsugod na karong gabi ang ilang dalit sa I Can See You series. Samtang naila-ila nato katong mga talentado kaayo nga mga batanong Sugbuanon Makapuso gikan sa mga college students nga sila si Latrell o si Chelsea nga migamit sa ilang advokasya pagtabang sa komunidad taliwa niining pandemya. Ug ato sab na ila-ila katong mga batan-on nga mga high school students Makapuso si Nicolay o si Jean-Francois kung giusab-sab nila paggamit sa ilang abilidad o ilang kahibaw paghimo og virtual map sa alang sa Cebu City. Pagkanindot tanaw ni mga batan-on sil nga bisan sa linghod nga pangidaron daghan na kay sila gikabisihan og mga advocacies no. Mao, despite their young age, pero klaro na kaayo nga aduna sila direksyon ug nakita jud nila ilahang purpose sa ilahang kinabuhi. Sa mga guests dili lang sa online games, doon sa mga advocacy sab nga ilang gikabisihan. Busa haom kaayo kining words to ponder na among ibilin kaninyo mga kapuso karong buntaga. Happiness is the new rich, inner peace is the new success, health is the new wealth. Kindness is the new cool by Syed Balkhi. Sa mga gustong mulantang pagbalik imong episode and more, please visit Kapuso our official website sa www.gmaregionaltv.com. Mamahimosab sa mga official YouTube channel sa GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghang kay salamat sa inyo padayon nga pag-uban kanamo matag buntag. It has been a very insightful morning mga kapuso. Busa mag-uban lang gayon ta kada buntag din hilang sa GMA Regional TV Live. And in all things, God may be glorified. Stay at home, stay healthy, o keep safe always. Kapuso.